Sprite, Royale, Coca, Deposite, Singo. Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Uy, gusto bang ka? Dugay ito, nakita si mga basa, gikan. Ito, gikan sa antik. Gikan kag-abroad, karon lang kita nakita diri. Wala ko nag-abroad, oy. Aka naman ka na quarantine ko. Asa ka pa doon karon? Uli na, quarantine. Nya, positive. Wala, oy. Positive unta ko. Negative ko sa virus, positive ko sa AIDS ba AIDS? Jay, AIDS suda. Asa ka pa doon karon? Uli na gani. At tama-tama paubang ko si Mabi. Samanta. Buong kahoy ba kay sugo umama ba? Kahoy na pod. Bata palanta, kahoy na. Karang Japon, kahoy Ito Japon. kumangin sa kahoy. Ito kahoy ba? Sige, may tapok din makahoy. Yung gabi, magbubuhat ko ba? Mas bugat ni nga ko eh. Asa kung dalan diri? Di ba ag-agi ganihan? Lah, murag balik man ta diri. Ikaw manggol, hindi sige ay patakag ko. Pag tabi-tabi po, kumang kagkahoy. Imo ka lang ba ako gasunod? Oh, daw, balik tag-agi. Ay, lagi kayo diri. Sugda na to. Laoy, bili man kahoy. Wala takko. Ikaw na. Magtaka na magkagsulod gud. Nasa na naman tani, sa mo kasaga ni. Ali gud brad. Tanaw ba gud? Tao ba na sila oh? Kuno kita nang matawhan na ba? Ko na tao na. Oh, gagmay po din isa. Tukol mo na to para makasigurado ta. Kinsa mo? Ay, nasa tuwa. Dumski TV mi oy. Ngano nakasunod mo dito sa muang karian? Karian. Ngahoy ra gani mi diri. Ingnan tika nga takatakan mo ko. Nay, di na niya tong lugar diri. Ikaw ba yung ubanan mga hoy ha? Takatakan mo kang susunod gud. Taga-asa mo? Lala ay nagtutok sa tuwa. Ayaw gawa ah. Sukla na to ni, kimurag mudas mag. Ayaw dagan doy. Kaya to ko pa muna limo. Kaya doy. Ayaw dagan. Doy! Oh, daan makunin mo doy. Batos! May nakasunod na dili na to! Dakpa! Ka-easy. Tanawa boss ha, unsa pag igo ka ng duwa ka kan boss ha? Sige. Dagan! Ala! Kalikay man boss. Tarunga kung pag-sight. Ako na to gitarong boss. Ulit. Dali kay napakadaga naglayo. Sige boss. Dagan! Wala man gyapon na igo boss. Kaunta muli kay nila boss oy. Sama, hindi makakabalo mag-sight dito eh. Layo naman nila sila boss. Pero di na maabot boss. Abot pa na ay. Tarunga lagi ulit agad. Tudlan ta. Giyo tuduan ako boss unsa ako pagkuan boss. Ano na siya pag-unsa? Pag-unsa, sight. Iyon sa mo. Ala, anggil ka 180 pataas. Tapos, sabayan mong hangin kung asa padulong. Di, adjust yung kaya. Hindi ko nga. Tapos, gid maayo. Tapos lang tawagod, boy ah. Aboy na boss. Boy na. Pagiko. Sakit siya. Laigo boss. Diba? Tawag ko. Laigo mo. Laigo. Ta, ato na tong dakpon. Laigo na ko sa imuha boss. Ha? Laigo na ko sa imuha boss. Ha? Doy! Tabangay sa kubi! Ano ka? Naigo ko na! Ay, ano? Tarong ito. Naigo ko. Uy! Pag makanigo! Wala di ay, nagunitan ko na ako ito ganyan. Naigo ko! Ato na igong isa. Ato na to. Tara, gulit.
Asa mo guri? Tara. Doy. Dagan. Load mo, load. Load. Load sa harapan sa among hari. Haring Julius! May nadakpan mi na mga tagagawas. Nadili na to, pare. Unsay maayong himuna ni hari. Kamu dua. Hali mo diri. Sige to, master. Kinsa man tong dua? Lang gikuha ninyo sa ganina sa kuan, kaarian. Tagagawas man to hari. Paano sila nakasulod diri? Ambot kay boss. Unsa, pare, Unsa mo diri? Sunod naman niya itong kuan. Pare, itong kanang mga bilog nga. Siga-siga. Wow! Kabulungan, dili namin abot. Gusto nyo na mamuli mga lari. Ikaw ang gabantay sa portal. Ganong naabri man to? Oo, are. Akong gaguli sa kandado, pero ang susi, na kay Dudong. Si Buha, gatang na ko. Kung nagunit, Wala ko kay inom-dom. Mahal na hari. Sige, paulian na sila. Patindugan sila. Ay na sila pabalikay diri. Isara ang portal. Isprite Royale Coca Deposite 5. Action. kawal! May nakasulod sa... Kawal! May nakasulod na to! Ikaw ang tagapagbantay. Unsa mo diri? Sa ila ko. Uy. Check man. Ang bako? Okay? Nay. Ang sa ingon ako. Ano yung mga... Maganda po. Yo! Shoutout kay Tatan Perbo! Yo! Shoutout dahil kay Cutie Pie Channel og #1 fans mo kay Adrian Terrence TV! Yeah! Yo! Shoutout kay Milky Van Solo ug sa akong mga classmate dira. Shoutout kay Neva Jane Cabar o kay Ningning Nese. Hoy mga dudong! Shoutout dahil sa Floridus Clan o shoutout kay Clarice May Mascardo Rimes o shoutout dahil sa akong baby na si Maureen Grace Simino. Wow! Yo! Shoutout dahil kay Rodin Castro! Shoutout po dahil kay Raymond Tumonto! o kay Gia Bitonyo! o kay 750 o shoutout dahil sila ang Pepalo Pet Shop! Woo! And guys, thank you for watching our video. Don't forget to like and share. You guys. Salamat dahil sa mga nag-subscribe, sa mga wala naka-subscribe! Hit the ball on a ding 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 ding! Paminawi bay, para klaro ni mo bay, nagdakura imong ulong may gamay. Hilas gabay, pahipi gamay, sa mga walay angay, naghilas-hilas ra kang mga mitay.